Good morning, good morning. It's me, ang inyong amiga. Sa Real Talk lang tayo. So, naingon diha ang pulong sa Ginoo, guys, nga diha sa Pilipos 4:6. Naingon siya, ayaw ka mo kawala ka sa bisan unsa, kung dili pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong mga pagkampo. No, sa diha nga na-feel na ko nga mura na ko gidatugan sa tibuok kalibutan tungod sa mga pagsulay sa among kinabuhi, no, sa diha nga na-feel na ko nga murag na down na gud kay ko, apan salamat sa Ginoo bisan pa niya ana sa mga shaken na akong agian, no. Ako ra gyapon gipasalamatan ang Dios nga ra gyapon ko na nabugnaw sa pagpangalaga. Sayod yun ko, ako rin yung gingin akong kagalingon, dili yun ni mo makapahimulag na mo, hinoon mo, kini makapadutod diya sa pagpangalaga diya sa Ginoo. Salamat kayo sa iyang mga pulong na mo gini nagpaligula ko sa diha nga gibati gud ko kaluya sa mga problema sa diha nga na ospital akong manabisan ko nila yung trabaho na salamat sa Diyos tungod kay isangkap gyud niya tanan ang among gipanginahanglan sa matag adlaw. Thankful kayo ko nga ngayon sayo sa kabuntagon iya pa kong gipamata, tagaan ko niya bagong kusog, linaw sa una-una mo gid